Ah. Nabitingog iro. Na mga dikit na nay kuan be. Ah. Kuan. Bukid sa mga makyat ba? Og bibe mga untang gobene. Lami. Lagot king iro ni Kajin. Lagot kay. Ah. Pasumbag ko ni iro. Oo, dako. Ah, dako kay nagbasos ni Kajin. Rawak-wak. Dako kay braso nasa. Nagumay. Ha, kagamay pala dana. Ato tas sa kuan makyat, ato tas babaw. Ato tas babaw makyat. Ah. Wala eh. Pwede rin. Mga gagat ato mi sa babaw. Oh, ato tas babaw makyat kay explore ta sa mga lugar. Kulta ba? Ah. Sige makyat, koyog ta. Na, Ah. kulta. Ato na ni soroyon dere kini. Mo ipakita ninyo mga nindot nga view diri sa mga lugar. Nindot yung mga gagat. Ah, dara makyat. Kadong mi sa eskwelahan. Ah. Kat man na nanami sa babaw mga gagat. Ayo kayat among ato ang mga gagat. Nindot yung view mga gagat no. Mga gagat. Ganano ko sa view ni mga gagat. Dayo na kay minaabtan nay bukid, nay mga lubi, nay mga dahon. Nindot kay mga gagat no. Na choy kayo ang buwan. Ang mga view na nay bukid. Na choy kayo no. Mga gagat. Koyog ta. Okay makyat, koyog ta makyat. Di mga gagat, mukuyog ta mga gagat. Wa mga gagat, na kanding mga gagat ay nitago sa lublak. Napayo sa mga gagat, nakaon. Mga gagat, daram ang pagdapit sa eskwelahan. Dapit sa eskwelahan mga gagat ba? Na, eskwelahan na mo. Darang eskwelahan no, agian sa eskwelahan ba na? Naitaw no. Mga gagat na mga gagat na nay kuan mga gagat bukid. So kay Kajin. Hala ako rin nabilin. Magkaroon ni Kajin. Agday kasakit ang lugar. Dere makyat. Mo ni ang kam. Laog ta ba? Ano sa grass? Ayaw, ayaw dia kay hugo kay na dia. Mo ni siya ang padong sa libo. Ilaya. Padong ni sa libo mga gagat. Lagi Ah. kay minaabtan mga gagat. Ah. Tangas may diri makyat. Tangas may diri sa padong sa libo. Ilaya dara. Libo ang mga Ilaya nara mo daganang lubi oh. nasa sina siya ni mga kacatay. Habe. Nasa na siya ganyan tabi. Gusto ri ay. Mga gagat na nindot kay biyo ni sa libo ilaya. Oh, ni Bardaya. Mga gagat na may bukid. Nindot kay kahoy. Oh. Daghan lubi. Walay sa ubos. Daghan lubi makyat. Daghan lubi makyat ara. Sige man hindi mo video ka daya. Ile. Nindot kay ano? Nindot kay Mo ni siya ang view makita ris mo makyat. nakachoy na nakita na ko ang lay. Puti na bus. Asa man? Na. Ang Sa bukid. sa Puti na bus. Padong mo sa nindot kinakasada mga gagato. Pagahimo. Wala man nahimong kasada na nindot. Hindi na tamakuan na ni mga gagakan. Naibato. Na. Unahan mga gagat. Nagapon. Sa bukid mga gagat. Dindi. sa bukid. Na dara na. Wala na nakita. Daray. Mga gagat. Ni, naigaso ng gamay. Na. Layo na kayo minabtan mga gagat ay. Na, layo na kayo. Asan tapadunan ni mga gagat? Itong arto sa sibunga. Na, ano yung tamagi ato mga gagat? Padung dito. Hindi, padung man sa... Hindi man, padung man sa kuan na to sa kuan. Sa dagat. Sa agat naman ay.
kalsada mga kit oh. Boy. Kalsada diri semua mga kit kita trabaho man. Lapad na kayo. Ikajin. Ikajin ako yung pakita. Kari sa mo Tara mga kit oh. Pinakataas sad nga bukid diri. Usa sa pinakataas nga bukid. Hindi kimpyo. Mount Pinatoybo. Mount Pinatoybo. Usa ni siya sa pinakataas nga bukid diri sa among barangay mga kit. Ay, kung mari mo sa among barangay, makita ninyo rin bukira. Kini. Usa sa pinaka mountainous barangay sa San Fernando, Cebu. Kire na. Kita mo sa loyon ako. Yay. Ako kay bukid. Be. Joy kayo. Unsa na nga bukid si pangalan bukira be? Bukid mo. Ha? Di na Mount Pinatoybo. Wagat kada. Kada. Mount Pinatudlo. Kada siya sa sa among barangay mga kata. Tara. Tara. Ang amo tungod dapit. Tara dito maget kanang naiputi nga kan. Tara dito. Ito naiputi nga kan bang ito. Kini naiputi kini. Nada dapita mo ah. Ayo ora re distansya na ni dre dapita. Tara. Tara. Be, saan ka be? Unam kay tingog gay be. Mga gagat. Joy kay mga gagat.